Din himi nagstay guys. Aning lugar So nilang balay sa among friends. Ini sila mga ubas, grapes. Nakahimo na sila wine sa ani sa kaning gamay lang. Yeah. Kita kani na sila lemons. Nanasad sila kiwi diri somewhere. Nanasad sila saging. Kita, oh, saging. Nanasad sila mangga. Nanasad sila nganhi kiwi. Pituon niya. Ano pa to? Guava. Pero okay ba asa dapitan. Murag nangad to sa ubos. Dinhi dapita. Natabunan daw sa grapes. Unya, napatuon sa itong mga prutasa. Kaning duha kabuok. Okay ba? Nakalimot ko sa yan. Saging guys. Unya, but unsa pa itong mga exotic plants na sila niya. Do you know guys, for information lang bamboo ni mura jud tubo. Pero bamboo ni siya. So mo ni ilang backyard. Ilang backyard is naa sa kilid sa bukid. So super hagdanan, maka-exercise gid taman, taas kaayo. Nagid sila sa daplin sa bukid. So kanilang balay is by floor, second floor taas taas. So manilang balay. Ang main door to ang sa babaw, padung na to sa street. Nya di yon ang ilang kanan na din sa silong sigros. Nya marmol ilang gamit guys. Marmol tanan ilang mga kuan din kasagaran kay barato raman ang marmol diri sa Portugal kay marmulan man din nga country. So ni siya libot tagamay. So ni siya giandam ni siya para sa ilang mga grapes ug ambot unsa ni nga tanom. So nilang padung sa babaw, padung sa taas. Main street na din ha. Nya ilang garage na ani din kani nga side. Kusina niya nasa side ani. Nangad to ang garage na car diha o babaw sa kusina. Unya mo ning lahang kilid. Nya main gate dito sa babaw. So nilang terrace. Nya up and down nga terrace. Na sila ay bougainvillea. Nanay duyan. Duyan ko diha kanina. Yan na sila mag-barbecue. Nanay mga iro daghan sa silingan. Mga wild.